May gabi sa tanan, no? Naano sa to sa atong programa. Hallelujah. Nag-ingon diri, walay ang title, walay katapusang paghukom, no? Nasa Hebro 6:1-2. Kung na kay ballpen, notebook, isulat kini. O basaha sa inyo ha diha. Take note, no? Gitaw siya ingon nga sa Hebro 6:1-2 nga kinahanglan nga dili ta balik sa elementarya nga pagtulunan, human na ta dinha, no? Human na ta diha na nagtuon nga gikan sa paghinulsol, pagbautismo. So dili na nato pagbandong sa kamot. So dili na nato balikon. Una human naman ta sa elementary kanang kinder, grade 1, grade 2, grade 3 hangtod level up. Ayaw pag-back, no turning back, no? Kinahanglan mo padayon ta sa tong pagtuon ug ato pang palaluman ang ato ang pagsabot, no? Mga tagiya sa Ginoo, atong palaluman pa ang atong relasyon nato sa Ginoo, no? Ug ang atong pagtuman sa pulong sa Ginoo, atong palaluman. Nag-ingon siya dinhi, number 1, mga elementaryang benepisyo sa pagtulunan. Nag-ingon siya diri, no? Ang walay katapusang paghukom usa sa elementaryang pagtulunan ni Kristo. Ang Kristohanon dili makauswag ngadto sa pagkahamtong hangtod nga dili niya maagian o maestablisar ang elementaryang pagtulunan ni Kristo. Ang walay katapusang paghukom kini buhat sa Dios ug kini dili mausab hangtod sa kanturan. Okay? Kung ikaw mabagsak ka ba, dili ka makapasar. Dili pa ka makapasar sa inanga pagtulunan. So dili pa ka makaestablisar, dili pa ka mauswag ngadto sa pagkahamtong kung dili na nimo mapasaran. Unsa man imong mga problema karon, kinahanglan imo nang pasaron, kinahanglan mo level up ka. Hello, mga level up ka higala, no? Kinahanglan imong mapasaran, kinahanglan mo level up ka. Number 2, ang muatubang sa hukom ni Jesus. Ang tanan di ay, no? Sa 2 Corinto 5:10. No, nag-ingon sa dinhe. Sa 2 Corinto 5:10, ingon siya, akong basahon, nag-ingon siya, kay kitang tanan kinahanglan gayud nga moatubang kang Kristo sa kaulihian aron hukman niya ug ang tagsa-tagsa kanato magdawat sa balos sigon sa atong binuhatan dinhi sa kalibutan maayo man dawtan, no? Unsay atong bangon ngadto sa Ginoo, unsa man atong mga buhatan ning kalibutan na ato maghatag itag husay ngadto sa Ginoo, no? Maghatag itag husay sa Dios mo nga kinahanglan kayod nga magmaigmat kita, kinahanglan mabinantayon sa atong pagkinabuhi ning kalibutan na ngano man kay maghatag lagi tag husay ngadto sa Dios sa katapusang mga adlaw. Unsay gayon din niya number sa Roma. Sige sa Roma 8:1. Arta sa Roma 8:1. Sige niya. Atong basahon. Dayon siya. Karon ang mga anak kang Kristo Jesus dili na silutan sa Dios. Okay. Ngano man kay nagmaampingon ka man. Kay naglakaw ka ning kalibutan nga kuyog ang Ginoo. Wala na nagpasabot nga kun anak ka na sa Ginoo, sukto ang gingon sa pulong sa Ginoo, dili nakasilutan, ano man kipasaylo na. Pero ayaw ang tuyuin sa imong pagpakasala, ayaw tuyuin nga mapakasala ka, ano man imo bang giplano kita ni kalibutan na, no? Bisan sa untog amping namay mo kalitog hasmang ba ana, pero mo nang ingon niya adlaw gabi yung basa ka sa pulong sa Ginoo karon. Excuse, adlaw gabi ka mo basa sa pulong sa Ginoo kay aron sa gingon kay aron ug naay ipana ang yawa nga nagsiga, ipana sa yawa nga nagsiga, no? Makapalong ka niini, no? Muna ang tuyo sa Ginoo nga kita sa tong kinabuhi magtinarong tanin ning kalibutan nga dili ta pasaway,
no? Kay kung magpasaway ta atubangan sa Ginoo, na ato siyang gipakaulawan dinhi sa kalibutan. Magdala ta sa ngalan sa Ginoo, unya atong gipakaulawan siya, unya naa pa jud kay gitago-taguan nga mga bisyo. Ana no. So aneta. Sige ingon dire. Number 3, ang hukmanan ni Kristo. 2 Korinto, sige ingon dire. 2 Korinto 5, 10-11. Akong balikon pagbasa. Nag-ingon siya dinhi. Kay kitang tanan kinahanglan gayud nga moatubang kang Kristo sa kaulahian aron hukman niya, ug ang tagsa-tagsa kanato magdawat sa balos sigon sa atong binuhatan dinhi sa kalibutan, maayo man o daotan. Klaro, di sa ato pa ang kaluwasan karon dili ugma. Kawal ta kabalo kuno sa atakwaon sa Ginoo. Ayaw palimbong nga miingon nga human sa kamatayon daghang magampo nimo. Kana lisod kay na, no? Ayaw pagsalig na kay unsay ingon diri, mintras buhi pagid kita, no? Klaro man ang pulong sa Ginoo. Akong balikon pagbasa ha. 2 Korinto 5, 10-11. Kay kitang tanan kinahanglan gayud nga moatubang kang Kristo sa kaalahuyan. Di sa ato pa, wa pa ta namatay ani, no? Wa pa ta namatay ani. Kinahanglan atong tarungon atong relasyon sa Ginoo. Kay ngano man hukman ta alahoy pa man. Ano? Unsay ingon dire? Ug ang tagsa-tagsa kanato magdawat sa balos sigon sa atong binuhatan dinhi sa kalibutan, maayo man o daotan. Di sa ato pa, dinhi kita gipurga sa kalibutan. Gipurga ta dinhi sa kalibutan. Ano man? Kung patay na, dili na lagi nakatrabaho. Dili na makatrabaho sa trabahoon sa Ginoo. Dili na gani na mukaon. Muna, karon kay ba pamutang mukaon, sigon sa binuhatan, maayo daotan. Silutan gyud na. Hukman na, maayo. Oh. Magkapuli kag reward pa kanang kuan dawat sa reward. Kung daotan ang magpakapuli kay iyo kag salamat sa Ginoo. Kapuli kay kag sagang. Unya ra maawahin na. Kay tuan na dito sa impierno. Langit impierno ra ang atong padulngan. Inject na sa yawa kanimo higala igsuon nga di ka mo tuo og naay mo inject mo ba ayo pagtuo na naay langit impierno. Na, hallelujah. Naay langit impierno. Duha ra tong kapilian. Naay langit impierno. Naay langit na po impierno. Ang langit atong kaalkansi man ba siguro no? O nagbuhat kag maayo. Unya layon lambugayon ra dito. Sagulon ra dili oy igahin ilain tagsa-tagsa gitna. Sigon sa atong mga buhat. Kung nagbuhat kag maayo, mag-reward pa ng Ginoong maayo alang-alang man. Dili ta kadawat og ganti. Namtay mga ganti. Ato na nasubayon ron. Sige ingon dire. Ang buhat sa Kristohanon pagahukman. Di sa to pa, dining kalibutan na atong tarungon. Hello mga higala, ayaw gyud pagsalig sa imong kinabuhi nga nay daghang moampo nimo ini kamatay nimo. Baliktad man gud na ngano man, no? Ang yawa maayo kay mo baliktad ang yawa, no? Balistahon ba ang pulong sa Ginoo? Kay ang kaluwasan karon wala ugma, wala sunod ugma. Karon ang kaluwasan. Karon ka mo dawat sa Ginoo. Karon ka nakabaton og relasyon sa Dios. No? Kay nga naman, unsay giingon diri? Ang buhat sa Kristanon pagahukman. Di sa to pa, naglakaw-lakaw pa taning kalibutan na. So, muna ituyo si Ginoo. Dili kay katong patay na. Usa pa, hallelujah. Wala na. Ang diri sa Biblia, no? Akong ilakbit pagbasa, ang patay na balaka sa buhi. Basahon ako ha. Okay. Ang patay na balaka sa buhi. Buhat Lucas 16.
Lucas 16 verse 19. Ako masahon ha. Take note. Sila sarog ang adunahan. Nagpadayon si Jesus sa pagsulti kaniadto may usa ka adunahan nga nagbisti og mahalon ug nagpatuyang siya sa mga lamian nga pagkaon adlaw-adlaw. May usa usab ka kabus nga ang iyang ngalan si Lazaro. Ang iyang lawas nalukop og mga nuka. Gidala siya dito sa pultahan sa balay sa adunahan. Gusto unta niya nga makakaon bisan na lang sa mga mumho nga nangatagak gikan sa lamisa sa daot sa adunahan, no? Gidulaan siya, giduulan siya sa mga iro o gitilapan ang iyang mga nuka. Sa kaulahian namatay si Lazaro og diha o gidala ni siya sa mga anghel dito sa tapad ni Abraham. Ang adunahan namatay usab o gilubong. Samtang nag-anto siya pag-ayo dito sa impyerno, nakita niya sa layo si Abraham ug dito sa iyang tupad si Lazaro. Busa bisinggit ang adunahan kang Abraham. Abraham, amahan ko, kalawiin taon ako. Sugua si Lazaro nga ituslob sa tubig ang iyang tudlo ug patuluan ang akong dila aron magbugnawan kay hilabihan gayud ang akong pag-antos sa kainit nining kalayo. Apan gitubag siya ni Abraham, anak, samtang nagkinabuhi ka pa sa kalibutan, maayo gayud ang imong kahimtang ug si Lazaro nag-antos apan karon malaypayon siya dinhi ug ikaw nagaantos. Gawas pa niya na ang imong gipangayo dili kayon mahimo tungod kay may lawom nga bung-aw nga nag-ulang kanato nga si bisan kinsa dili dinhi kanamo nga gusto mo ana diha dili gayon makatabok ug walay usab nga gikan diha kaninyo nga makatabok dinhi kanamo. Miingon pagayod ang adunahan, Abraham, amahan ko, kung mao ka na ko ikaw nga kung mahimo ipadala si Lazaro ngadto sa balay sa akong amahan kay may 5 ako ka mga igsoong lalaki ug pasidunggan niya sila aron dili sila makaanhi niining dapita nga pulos lang pag-antos. Apan mitubag si Abraham, atoan naman dito kanila ang mga sinulat mga sinulat ni Moses ug sa mga propeta. Kinahanglan patalinguhugan nila kini. Mitubag ang adunahan, apan Abraham, amahan ko, dili sila motuo. Apan kun may moadto kanila gikan kanato, maghinulsol sila silang mga sa. Apan miingon si Abraham, kung dili sila motuo sa mga sinulat ni Moses o sa mga propeta na dili usab sila motuo bisan pag may mabanaw nga patay. Klaro, no? Nganong na impyerno sila si ang taong adunahan, no? Sa imo kang analysis, nganong na impyerno man ang adunahan? Ang pag-ampo ni Lazaro, ang taong kabos ni ingon, bisa na lang sa mga mumho nga mga tagak unta sa lamisa sa taong adunahan ang makakaon siya. Pero wala, ang iyang mga nuka gitilapan sa iro, no? Ug dihayan na namatay siya. Ug ang adunahan pod nisunod pod. So dito nagkita na sila. Si Lazaro sa nakita sa adunahan dito sa kiliran ni Abraham. Nya siya dito sa impyerno ang giingon, no? Pero dito sa lain nga kuan kang King James nagdilaab nga kalayo, no? Gitawag sig ingon nga human sa kamatayon, judgment diretso, no? Ngano man naka-notice ka na tong kainomdom ka na tong nagdupa ang Ginoo dito sa krus, unya gibugal-bugalan siya. Nya ningon tong usa ka nagbitay dito sa krus niingon nga Ginoo kon maghari na unya ka, dili siya pakalimtan ba? Pero unsig ingon si Ginoo, karon dayon dadon ko ikaw sa akong paraiso. Nya ang gidalhan pod sa katong
taong adunahan nagdilaab nga kalayo, Hades, no? Kay ang imperno guna naa dito sa linaw nga kalayo. Linaw na. Pero kini gitawag sig ingon nga human sa kamatayon judgment diretso, no? Judgment diretso gid na human sa kamatayon, no? Dalhon ta sa Ginoo dito sa paraiso. Unya og katong tao nga adunahan gidala dito sa Hades nagdilaab. Or ang imperno, no? Klaro ko na to ha. Ang imperno linaw nga kalayo. Pero sa kaning taong adunahan o sa taong kabos, gidala ang taong kabos sila saro ngadto sa paraiso. O ang kini, ang tao gidala dito adunahan, gidala dito sa Hades. Gidala dito. Sumo na siya, no? So nganong na imperno tungod kay hakog. Ang hakog di ay mga higala, dili na makasulod sa gingharian sa Dios, no? Ang hakog dili na makasulod sa gingharian sa Dios. Unsa dire? Ang buhat daw sa Kristiyanon paghahukman. Letter B, ang mata ni Jesus mo'y musulay sa atong binuhatan. Ang mata ni Jesus mo'y musulay sa atong binuhatan. Pinadayag 1. Sa iingon niya. Sa pinadayag 1, nag-ingon siya. Pinadayag 1:14. Yun siya. Ang iyang buhok puti kaayo ug ang iyang mga mata daw sa nagadilaab nga kalayo. Mo ni si Jesus Christ, no? Nya gid sa 1 Korinto, ari sa 1 Korinto, sige ingon niya. Sa 1 Korinto 3 11:15. Ako basahon 11:15. Lagi kong sabi, kay dili mahimo nga magbutang og lain pa nga pundasyon gawa sa gipahimutang na nga mao si Hesukristo. Adunay mga tawo nga husto ang ilang gitudlo. Sumala sila. Sama sila sa nagpatukod og balay diha sa pundasyon nga migamit og mga materialis nga bulawan, plata o mga mahalong mga bato. Ang uban usab walay kapuslanan ang ilang mga gitudlo. Sama sila sa mga tawo nga migamit og mga materialis nga kahoy, kugon ug dagami. Apan sa adlaw sa paghukom makit-an kung unsa nga matang sa mga materyales ang gigamit sa matag usa kay pagasulayan kini pinaagi sa kalayo. Kung ang gipatukod diha sa pundasyon dili masunog, makadawat og ganti ang nagpatukod niini. Apan kung kini masunog, wala gayud siya'y madawat nga ganti. Igo lang nga maluwas ang iyang kaugalingon. May sama siya sa tawo nga nagkalingkawas sa iyang nasunog nga balay. Apan wala gayud siya'y nadala. Naay maluwas, no? Nagamping sila, nagwan sila, naay maluwas. Pero kang kini po mga tao bitaw nagaugmad, nagawadwad, nagayog maayo para sa Ginoo, no? Wala na lang sila time gani silang kaugalingon mo ni nindot, no? Mo man ni bulawan nagtukod unsay ingon pundasyon, unsay ingon dire nagpundasyon og, no? Idi ba kaganahan mga higala nga do na kay reward sa imong kinabuhi nig-abot nimo dito sa langit? Dili ba ka mainganyo nga adunay reward matag usa maluwas man ka pero unsay ingon dire
Mingaw kay ka ba? Naarbay corona. Yung sa una lang ng imuhang wa kay corona. Wa kay corona, wa basta kay mga baston, wala bato. Hindi ka mo silaw. Ang sige ngon, tungod sa imong mga buhat nining kalibutan na. Sa buhat ni nining kalibutan na. Chill-chill ka lang, nangalagad o Ginoo. Balik ko na ko pagbasa. Ari sa 15 ha, klaro sa 15. Nag-ingon siya. Apan kun kini masunog, wala gayud siya madawat nga ganti. Oh, ganti no? Igo lang nga maluwas ang iyang kaugalingon. May sama siya sa tao nga nakalingkawas sa iyang sunog nga balay. Apan wala gayud siya nadala. Hallelujah. Nya sugot ka ana igsoon. Nga, ayo pagsugot. Wala kay reward. Ang uban grabe ng paghakot sa mga reward. Nya ikaw wala lang. Di ka masibot ni ini. No, dili ka maingkag ni ini. No, humanta na luwas ta. No, pero ang buhat pa sa Ginoo mo buhat ta para sa Ginoo. Magbuhat ta. No? Magbuhat ta para sa Dios. No, sabin ba sabay? Sabin. No, kuan. Ano man. Dili na may kuan nimo nga rason inana. Kung tinuod kag yun, nga napalaluman na nimo imong relasyon sa Ginoo. Dili jud ka mahilom. Musangyaw gid ka. No? Kumusta man ang atong kinabuhi? No? Nani kalibutan na bisan unsa pay nahuman nimo. Dili gina madala. No, dili gina madala. Dinhira na ning kalibutan na. Ikuan po na sa Ginoo para nga nay makabuhian. Pero di man na may babag. Mubuhat ka para sa Ginoo. Nanabalik sa ning okasyon. Magkatrabaho man lagi ka. Nya sa Ginoo dili Ginoo. Hello. Bato-bato sa langit, matamaan buti nga. Aron unsa gingon dinhi. Literacy. Duha ka klase sa buhat sa mga magtotoo. Unsa may duha ka klase sa magbubuhat sa magtotoo? Ari sa 12. 1 Korinto 3:12. Unsa gingon sa pulong sa Ginoo? Tingnan na. 12. Adunay mga tawo nga husto ang ilang gitudlo. Sama sila sa nagpatukod og balay diha sa pundasyon nga migamit og mga materyales nga bulawan, plata o kaha mga mahalong mga bato. Ang uban usab walay kapuslanan ang ilang mga gitudlo. Sama sila sa mga tawo nga migamit og mga materyales nga kahoy, kugon ug dagami. Unsa man na? Aduna ko may mga kapuslanan nga ipangtudlo. Migamit og dagami, kugon, kahoy, mo na masunog. Unsa may gibuhat nining kalibutan na nga wala pa ka nakaubi sa Ginoo. Maunay kugon dagami og kahoy. Mo na pundasyon nimo. Pero kung napundar ka diha sa Ginoo, ang dili masunog mo ning buluhaton na. No? Go and make disciple. Mag-atiman sa mga karnero. Maghani sa mga pag-ampo. Tanan para sa Ginoo. Espirituhanon nga bahin. Mo dili masunog. Hallelujah. Mo nay bulawan, gold, silver, stone. Mo na siya. Mo hindi masunog. Kining bulahaton na para sa Ginoo nga malipay siya. Amen. Hallelujah. Dili man lagi sala ang maningkamot. Pero isabay ba? Asa ka dapita karon ng butang? Nabaka sa opisina. Nabaka diha sa public ng tudlo, private ng tudlo. Anytime. Asa ka? Gibutang si Ginoo. Anak ka mamuhat. Anak ni mo isugilon ang pulong sa Ginoo. Nga, piktikon ba na igsuon? Gimahal ka sa Ginoo. Mainteresado naman na. Labi nag-depress na. Interesado na Mangita ginagasulbaran. Sunod unsa gingon diri.
Ang buhat nga susama sa bulawan, plata o kaha mga malong bato, kini pagagantihan. Gantihan ta, higala, gantihan ta sa atong mga buhat. Hallelujah. Ang buhat nga susama sa kahoy, kugon ug dagami, kini dili pagagantihan. Giklaro sa Ginoo. Giklaro sa Ginoo. No? Kung gamit ang buhat daw susama sa bulawan, plata o kaha mga malong bato, kini pagagantihan. Sama ka ni. Sana mo sangyaw ka. Sama na nang hindi ka magpakahilom ba? Unya, labi na yun nakadala ka og kalagda sa Ginoo. Glory to God. No? Pagagantihan yun kikaw. Pagagantihan yun ka. Kinala na kay maatiman nga mga kalag. Una lang sa usa. Usa lang sa. Sunod. Managhan naman sila. Kinam na mga amigo. Jadi third day, tulo ka gikinahanglan aron gantihan ang imong binuhatan. Number 1, nagabuhat sumala sa kabubuton sa Dios. Mao din ni. No? Pagagantihan ang atong mga buhat sumala sa piso. Nagabuhat sumala sa kabubuton sa Dios. Efeso 2 Gs. Sige kung dali. 2 Gs. Gibuhat kita sa Dios o sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Gihatagan niya kita og bagong kinabuhi aron mahimo nato ang maayo nga mga buhat. Sukad pa kaniadto mao kini ang giplano sa Dios sa Dios nga atong pagabuhaton. Noong sagad to, gibuhat kita sa Dios o sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Gihatagan niya kita og bagong kinabuhi aron mahimo nato ang maayo nga mga buhat. Sukad pa kaniadto mao kini ang giplano sa Dios nga atong pagabuhaton. No? Hallelujah. Sunod, number 2, nagabuhat ginamit ang gahom sa Dios. Zacarias, so ito, nagabuhat ginamit ang gahom sa Dios. Amen. Ano man, wala man tay arang sa Ginoo. Diri sa Zacarias 4. Checking on diri sa Zacarias 4. 4:6. Sige mo niya. Unya mingon siya kanako, sa dili ko patubagon ang imong pangutana, pamatia kining mensahe sa Ginoo nga ang makagagahom ngadto kang Zerubabel. Zerubabel, mahuman mo ang pagtindog sa templo. Dili pinagi sa kusog o sa katakos sa tao, kundi pinagi sa akong espiritu. No? Hallelujah. No? Tulo kaga. Una, nagabuhat sumalas kabuhaton sa Dios. Nagabuhat ginamit ang gahom sa Dios, no? Ang gahom sa Ginoo. Tanan jud wala tay ato na ni. Tanan jud gagikan gid sa Ginoo. 3, nagabuhat alang sa himaya ug dungog sa Dios. Nagabuhat daw himaya ug dungog sa Dios, no? Nagabuhat alang sa himaya ug dungog sa Dios. 1 Korinto. Atong pasuportahan o verse. Hallelujah. 1 Korinto 9. Sa iyang gingon. 1 Korinto 9. Ay, 1 Korinto 10 di ay, sorry. 1 Korinto 10:31.
Kini ang akong tubag kaninyo, bisan unsa ang inyong buhaton, bisan mo kaon o mainom, buhatan nyo ang tanan sa tuyuan nga madayeg ang Dios. So atong buhaton para na Lord man akong buhaton Ginoo. Hinauta Lord kini imo ni nga kuanan, pero Lord imong tanang pagbuot matuman sa akong kinabuhi. Mag-agad gid kita sa kabubuton sa Ginoo. Dili kay mag paanta ba, magdinanghag ta, no? Ato jud panangit sa Ginoo ang tanan, no? Bisan ning akong pag-online, ako ganyan di panangit sa Ginoo. Pinadayag City, sige nga sa pulong sa Ginoo, City 11 naiingon sa dinhi. Nagatindog ang tanang mga anghel sa palibot sa trono o sa mga pangulo o sa upat ka nilalang o nang luhod dayon sila atubangan sa trono o misimba sa Dios. Sige man, misimba sa Dios. Mingon sila, tinuod gayon nga ang atong Dios angayan nga daygon pasidunggan, pasalamatan ug tahuron. Nasayod siya sa tanan ug ang tanang gahom ug kusog anaa kaniya. Daygon siya sa walay katapusan. Amen. No, unsa no? All knowing ang Ginoo, no? All knowing. Letter E, mga ganti ni adtong mga buhat susama sa bulawan, plata ug mga balong bato. Unsa giingon diri? 5 ka ganti, mga ganti ni adtong mga buhat susama sa bulawan, plata ug mga balong bato. Number 1, korona nga dili madunot. No? Daghan kaayong mag-apas ba sa korona dinhi sa kalibutan nga madunot ra. No? How much more dito sa korona nga dili madunot. Nag-apas ba ta mga higala? No? Munang nagsingkamot sa mga usa. Ano man? Korona nga dili madunot. Atong ablihan. Atong Biblia. Korinto. Atong pamatudan sa bersikulo 1 Korinto 9. 1 Korinto 9:27. 27. Oh, 9:25-27. Sige, imong diri. Kan-an ninyo ang bisan unsang baligya sa baligyaanan sa karne sa walay pupangutana. Kung kana gihalad ba ngadto sa mga Dios o wala, aron dili ka mo makonsensya. Kay ang kasulatan nagaingon, ang kalibutan ug ang tanan nga anaa niini iya sa Ginoo. Kung adunay dili motuo nga mangimbitar kaninyo nga mukaon sa ila o gusto sa ninyong muadto, kan-an ninyo ang bisan unsa nga giandam alang kaninyo sa walay papangutana. Kung ka naggihalad ba ngadto sa mga Dios o wala, aron nga dili ka mo makonsensya. Hallelujah. Mauno. So mangayat ka pasaylo sa Ginoo kung dapat pasalamatan, wala na ipapangutana. Sugod karon no, wala na ipapangutana. Pasalamatan ato sa Ginoo. Lord, salamat sa pagkaon Ginoo. Dihugin ni si mga kamiling nga dugo. Salve precious blood of Jesus. Amen. No? Nawala papangutana. Sunod. Ayaw pong tuyo Kung hibalo ka nga pista dito. Kanang bot pasabot rin wala ni mo tuyo Wala ka kabalo. Kung hibalo ka, absulto ka, tagbaw ka. Matiknikan ka, tagbaw ka. No? Ang sagingon dire, dili jud ka maabsulto. Alisto ka. Alisto jud ka. Dapat wala ka kabaluan. Kung nahibalo ka, unya imong ginatuyuan. Sa may tuyo tawag ana. Di
konsensya ka mo na kung naidalit yung mga pagkaon adi na lang kamuta naghahalad man sa Dios. Pero kung nahibalo ka kana matiknikan ka konsensya jud ka nga imong pangkaunon manubag ka manigingon na kung mukaon naman lang ka nga naghahalad sa Dios mukaon na lang sa gud ka og unsay gitawag nang namang wigi tanang pagkaon kaonon pero except sa dugo ayaw kaon na tell the truth natay prueba ana nasa Old Testament nasa New Testament kung mukaon na lang ka dito sa Dios mukaon na lang pugkag dugo pero ang sigingon diya sa pulong sa Ginoo ayaw pagkaon sa dugo kay nga naman nagagikan diha ang kinabuhi na ginay word na nya okay maabot ra niya tana nga punto nag-ingon sa dinhi diri sa kinanano kuruna nga dili madunot sumuna siya kini ihatag niya adtong magtotoo nga nagdisiplina sa lawas aron lamang pagsunod sa Dios mao ini mga higala unang kuruna number 1 kuruna nga dili madunot no kini ihatag niya adtong magtotoo nga nagdisiplina sa lawas aron lamang pagsunod sa Dios hello number 2 kuruna sa kinabuhi kini ihatag niya adtong magtotoo nga gipatay tungod sa ilang pagtuo pinadayan no pasuportahan na to bersikulo unsa kuno gantihan ka na kay kuruna nga nagdisiplina ka sa imong lawas arita sa number 2 kuruna sa kinabuhi ni adtong magtotoo nga gipatay pinadayag 2 pinadayag 2 Gs sige yun dali okay ngayon sa dali ayaw kamo kahadlok sa mga umaabot nga alantuson timanin ninyo ang uban kaninyo ibalhognan ni Satanas sa bilangguan aron sulayan kamo magantos kamo sulod sa napulo ka adlaw apan pagmatinumanon kamo bisan magkahulugan kini sa inyong kamatayon ug gantihan ko kamog kinabuhi nga walay katapusan hallelujah ang naminaw kinahanglan nga maghuna-huna kun unsa ang ginaingon sa Espiritu Santo ngadto sa mga iglesia hallelujah no kuruna sa kinabuhi kini ihatag niya itong magtotoo nga gipatay tungod sa ilang pagtuo mga martir ba hallelujah na ni kuruna na ba yung mga stones ani mo ni kuruna dili madunot number 3 kuruna sa himaya kini ihatag niya itong dunay giatiman nga Kristohanon uban sa pagkamatinud-anon andam og madasigong nag-alagad nga ingon nga ehemplo sa uban kuruna sa himaya no 1 Pedro 2:4 atong basahon dayon siya at timanon ninyo og maayo ang mga katawhan sa Dios nga gisalig kaninyo sama sila sa mga karnero ug kamo mao ang mga magbalantay kinahanglan nga sa kaugalingon ninyong kabubuton ang pag-atiman kanila kay mao kini ang kabubuton sa Dios dili kay napugos lang kamo o may gipaabot kamo nga suhol kun dili gusto gayud ninyo nga makatabang kanila
dili kamo maghari-hari sa mga tumutuo nga gisalig kaninyo, kun dili mahimo hinuon kamong ilang paningingnan ug sa pag-abot ni Kristo nga mao ang pangulo nga magbalantay, madawat ninyo ang ganti nga maanindot gayon o dili man mawala hangtod sa hangtod. Okay. So sige ingon, atimanon ang mga gipiya sa Dios kanato, atimanon sa espirituhanong bahin, bisan pa man sa pisikal, atimanon siya, no? Hallelujah. Mukuot yun ka sa imong kaugalingon nga kwarta, no? Ano mga panalangin maghatag sa Ginoo nimo? Mabitang panalanginan ka karon makahatag ka sa uban. Kanang panalangin nga gihatag sa Dios kanimo, dili na para imo. Gihatagan ka sa Dios ni ana para ngadto sa uban. Like Abraham. Si Abraham giingna sa panalanginan niya, si Abraham aron para sa uban. Nga naman naana na imo ang tanan. Ikaw na nagbuot ni ana man. Pero gipanalaginan ka para ngadto sa uban. Hallelujah. Amin ba? No? Kay naatanan nimo na makahatag man gyud ka. No, gipanalanginan ka mga higala. Muna na nga. Kung wala pa, sugod-sugod pa lang. No? Sugod-sugod pa lang. Hello? Kada ba atong kinabuhi sa Kristohanon ba? Kanang inana ba? Ana. Murag karatisyan yun eh. Ang kinabuhi sa Kristohanon, muangkon kang Kristohanon kag ingon ana gani ang imuhang pamurma. Wala gina kumkum, mura kag buksidor ba? Dapat ing ana gina hiya ana ano man muhatag ka dili kay sige kag kumkum sa imuhang panalangin gihatag sa Ginoo nimo na muhatag hatag diri hatag dito hatag dito ing ana na ano man dili jud ka pagahutdan o sa tinuod lang nagyan ko na dili ka hutdan jud una sa tanan kita gimukaon sa panalangin dili ang doktor Lord to God maabot man sa panahon nga ay mga kasakitan inana sabay lang na ba sabay ato nang mapasarahan pasaran na to nga di ta mo talikod sa Ginoo na ay mga kasi tawag ana mga kasakitan maunsa din na hallelujah mao gani magpatabang tas Ginoo kay wag gyud maing laki sa pagpangalagad sa Ginoo tabangi ko Ginoo tabangi ko Lord tabangi ko sunod usang corona number 4 corona sa pagkamatarong kini ihatag ni atong nahigugma sa pagbalik ni Hesus ug matinud-anong nag-andam sa pagsugat kaniya no kamo na lay basa na mga higala 2 Timothy 4:8 corona sa pagkamatarong kini ihatag ni atong nahigugma sa pagbalik ni Hesus ug matinud-anong nag-andam sa pagsugat kaniya. Number 5 corona sa kalipay 1 Thessalonica 2:19-20 kini ihatag ni atong adunay nadala sa tilaan sa Ginoo. Oh, hallelujah! Corona nga naay nadala sa tiilan sa Ginoo. Hallelujah! Dili gina ang imuhang mga kasakit, imuhang mga pag-antos ug ang imong pagsakripisyo dili gina thank you hon sa Ginoo. Nakay reward, no? Nakay reward. Usbon ako mga ganti na itong mga buhat susama sa bulawan, plata o mga balong bato. Nani, number 1, corona nga dili madunot. Number 2, corona sa kinabuhi. Number 3, corona sa imaya. Number 4, corona sa pagkamatarong. Number 5, corona sa kalipay. No? Adunay rason nga no, nga ang tinguhaon nga makadawat og corona. Kini aron aduna kitay ikahalad sa tilan ni Hesus dito sa langit. Ang pinadayag 4 unsaon nimo ang corona no
aduna tay madala sa tilan sa Dios nga mga naluwas. Muday na kami nga upod kung ikara usa naluwas tod ka pero ikara nang inusara ra ka ba, wala kay kuyog, wala kay kuan, unsa giingon diri pinadayag 4 9:11 nag-ingon siya. Kanunay ang ilang pagdayeg, pagpasadungog o pagpasalamat kaniya nga nagalingkod dito sa trono. Siya nga nagakinabuhi sa walay katapusan o samtang gibuhat nila kini ang 24 ka mga pangulo nagaluhod o nagasimba kaniya nga nagalingkod dito sa trono. Siya nga nagakinabuhi sa walay katapusan o gibutang nila ang ilang mga korona sa atubangan sa trono o nagaingon, ikaw ang among Ginoo Dios, takos ikaw nga mudawat sa pagpasidungog, pagtahod ug gahom, kay gimugna mo ang tanan nga mga butang, gibuhat mo sila sumala sa imong kabubaton. Amen. Isa giingon, no? Hatagan kag korona nga aduna kay madala sa tilan sa Ginoo. Ug imuha nga ana to sa tilan sa Dios. Ug manluhod. Ana din na. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Muna nga, naiganti. Kini itong gibuhat naiganti. No? Di ba ka masibot ani? Na di ba ka masibot mga higala? Dunay duha ka klase sa paghukom. White throne judgment o bima judgment. Gitawag sa ingon mga kita pagahukman. Ang dako o puti nga trono sa hukmanan, no? May gitaw singon nga white throne judgment kanang muna nang hinatagay ba sa kanang reward ba, no? Hinatagay sa reward o ang judgment na to sa lake of fire, judgment set of ang dako nga puti nga trono sa hukmanan ato ani nga basahon pinadayag sa pinadayag 20. So ato din basahon last na bersikulo, no? Unsa ni siya 20:15 last man. So gingon dali yung siya human ini ang kamatayon mismo ug ang lugar sa mga patay gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Og si bisan kinsa kan sa ngalan wala dito sa libro nga gilistahan sa mga nakaangkon og kinabuhi nga walay katapusan gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kini ang ginatawag nga ikaduhang kamatayon. So klaro ningon bima judgment magitaw sa ingon ba nga ang tanang dautan banhawon o sila hukman sa Dios. Ang bisan basihanan sa hukom sa Dios mao kini kung hasulat ba ang imong pangalan sa libro sa kinabuhi aron masulat ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi kinalan nga imong dawaton si Kristo Jesus nga Ginoo ug mananawas, no? Ang ngalan nga wala may sulat sa libro sa kinabuhi itambong ngadto sa linaw nga kalayo nga walay katapusan. So anak mo wala tapos nga tigaan tao white throne judgment tigaan tao pag-judge sa ana hukom sa Ginoo tigaan tao sinina nga puti. Dili maglakaw-lakaw nga hubo unsa ingon sa Panginoon sa Ginoo paning kamuti pagsingkamuti nga di ka maglakaw-lakaw nga hubo ngano di ay mga higala ug atos impierno na day kasi nina ang atong ginasilinaan karon. Salamat kay si Ginoo nga sa kaluwasan niyang gitanyag unang tigaan taog bisti nga puti mo nang atong karakter sa kalibutan tigaan tag puti nga sinina aron hindi ta maglakaw-lakaw nga hubo, no?
So, ana lang mga higala. God bless.